Awang Negros yo tungod sa kanang kanlaon nga ni Buto, din ani mo makita ang kuan isla kana. Ang bukid niya kay tungod man sa mga kuan sulfur niya nga ni kuan ba nya uwa o kanang senganan ay yo mao ni atong kayo ma dragon fruit shake, carbonara o mango shake, tubig o platito. Yo, kuan yo kanang ato may kuaron yo ronda no. So kanila sa atong gamiton ang kuan ni Miss Maika. Kuan yo wana may laglaag yo. Dilang. So aside ana yo ato lang sa i-break in siya kay wala pa man ni na ato na maglayo-layo giderera man ni suka sa pagpalit. Ato na ni break in no. So ha? Oo. Mo din ni gigamit mo. So na south din niyo dito day may kuan asa to lab. Oh tuyok no dito no. Oh na ato na naglayo day abi ko wala. Kinaputlan man nig break ato na. Mao lagi na yo kanang dili nakakuan ba karais ug maayo ba murag makalimot na ka. Kay dugay-dugay na may wa karais yun murag buwan na sukad. Kailan na makalimot ka sa rides na sa ato dilang gud. Dito ka kalimtan lab. So nakakuha na full kuha na siya ng hydro deep nga kuha no kana oh. So ato mi dito yo mag-date sa Mikadiyot ni Miss Maika palipas oras niya time check karon mga laon na naman no. Ato mi dito sa katong favorite place na mo sa kuan Ronda o delicious katong na dragon fruit shake dito nya mga carbonara sa para diha. So kuan dos lang yo unleaded. Balik ka kuan laon. Pon balik kami dito. Shout out Julius. Yo. Shout out ko sa Sir Karkar. Oh. Shout out. Shout out na atong mga kuan mga higalas kuan kanginan eh. Sa maniyo labti ani eh. Nya rabi. Lagi. Okay. So kuha rayo 200 ramong baon yo dito sa Ronda no. Salamat yo. Okay. 200 lang ang baon dayon snacks 300 so tagaktak 500. Let's go! Let's go my yams! Uy! Tarong nagkuhan eh. Yay! Magini. Lagi chill lang ta. Sticker o dapya. Yo! Aduha man na kailaran na. Duha katong old version na to nga ko dapyo katong pinataas usa duha tulo. Ay dire manon taagi. So kuan niya ang gaysano gipakuan ni dinhi dire oh. Isimento na ano mo kabalaka di lang sa tamuangal dring dapita no. Antos nang kita paratong kuan ba diha sa metro ba daghang kay mangangal niya pag kuan na pag humana wala angal. Oh, ana ra na. Oh. Yo. Ancalang? Antos lang yun ba no? Oh. Kita ra man gyapon. Lagi? Tabang pamukuan dia para madali og human. Ay mo likramo dia. Bad ka na malikramo to no? Yo rapid kuan man. Yo hinay ra mong daggan karon no. Chill ride ato no. So kuan short ride sa yo. Short ride ani no. Mga ako ara man mga sa oras ra man ang biyahe padung dito sa Ronda.
Estimated time ra na yo. Hinay lang kay si Micah di na kay baho kuan. Muangkas, madlok na. Di siya ganan ma-stress yo kay nanam ni kuan gud siya gud, multicab. Di na ganag rides sa karon buwan kapin miyo way rides. Ya karon porting boring nga sige lagdo computer. Nya higda. Nya usay makahuna-huna na lag adto kuan San Fernando, bisita sa kuan mo to mga previous na mo nga kuan vlog nga mao ra gyud to among pirmi gi-upload. Kay wa may laing kuan. Nya karon naka kuan nga ari mga snacks. Quick ride sad ni. Hinay lang mo kurbada dire kaning kurbada. Ay, hinay lang kurbada. Ana lapas sa kuan area of responsibility. Hinay chill ride na to ayo bahalag dugay ta maabot. Di ba? Refreshing kayo no. Miss ni nako ingon ani nga hangin yo, ingon ani nga landong. Yan na ba makamis. Makamis ang rides. Makamingaw yan ayo. Ayan niyo. Makita nimo ang mga bukid. Bahalag init. Okay ra gyapon kayo. Let's go my love. Hinay lang tayo. Nindot pagod ang daan karon kay mingaw. Ayaay og sa dagat pa ayaay ra no. Way kuan way bawd. Okay ra kayo. Mo ni nindot ibiyahe sa Dios sa south. Usbo na kayo atutas kuan yo katong delicious ang pinakalami nga kuan way lain diri sa kuan south. Favorite kini na mo diri permi mi diri. Kasagara man sa rin na mo, hari mami mag-celebrate dire. Yun, na dito sa GCH yun, mawala ni ang GCH no. Nisaka na ta dire sa GCH. Mawala ni dire Guadalupe Carcar Highway. Amo ni dire yo. Yun na dito parehag helmet yan El Esto. Couple. Nindot na kayo dire yo. Ay kaabog ba yan mo ay? Nangutot para ba? Bahuag utot sa kanahan. Ha? Na puto bongbong Igbalik lang to kay para maluto na maayo. Giluto pa to. Kurbadahi. Saan to? Si Boscar to? Ari ka diri mo ko ayo mo palit og mga buko no. Kanindot sa talan-aon, ha, salap? Yo! Wala di ay. Yo, barili na tayo. Hinaya na sa mong dagan na nanakit mang lubot mo na yo. Right, makata. Oo, dito mo ang bahalag manakit ang lubot yo. Rides gyapon.
Lagi wala ay sunod rides. Huwag mo angol. Lagi. So di na tayo. Okay. Happy ka. Kani diri nga side yo padong ni Mantayupan Falls no. Oh. Quick ride niyo oy palipas oras ba. Kapoy masaguna si kag kuan diha. Puyo anang kwarto nimo. Sige kag lumlum. Lumli ka. Lumlum. Wagi mapusa. Ha, kaabog nimo. Ha? Ako lumlum eh. Mo nang wa mamusta. Kuha na lang yo, sunod na sa lungsod yo, kuha na. Duman, hog. Ratsada kudasai. Ilara sa to kadiyot be. Ah. Ha? Sakit yung batang? Wow, kabantay eh. Agi hinay rata. Ito kung kaangkason dito na koy. Okay. Lubos liyo. Bati apa dahan day diri oy. Uy. Kapay ang kanila ko siya sa liyo. Wala klaro. Lagi bati ka ng kuan, shock. Gahi na, gahi na. Tagod-tagod na gani. Abi na kung nindo tutundaan. Yo, honon sa tadriyo. Na kana sigurong kuan asa to na mo to diri nga side. Ang kuan kana sigurong kuan na. Awang negosyo tungod sa kanang kanlaon nga nibuto din ani mo makita ang kuan isla kana. Ang bukid niya kay tungod man sa mga kuan sulfur niya nga ni kuan ba. Nya uwa o kanang senganan ay panganod ana ba na. Di ba? Oh. Tanayo, quick update ra na. Oh, nindot kang isla yo. Nata dres tanawan, tanaw ba tanawan. Mo to yo. Gumika na sa kuan niya. Gibalita ko no yo nga dili sa ka pwede pa rides pa kuan og mga bukid-bukid kaya ang kuan na ba. Oh, magmas gyud ka. Lagi makadaot ba yan na. Okay sa to pa duyan for sale. Kato nindot bangko ay. Mamalit ya tag duyan lab. Lagi malit ya tag duyan kanang ligon. Kana masakyan og napo ka buok. Okay. Sama ni. Sayaw Beach. Ah, kabig. Dumanog na tayo, nakahapit man ako nakalimot og vlog noon. Nalapas tas gamay sa kuan. Okay. Yo, kuan na yun, napanig yung kay kagorsada dre sa kuan na padung south no na. Para ani 4 lanes na dito sa mga padung na dere. Gi kuan na. Asa man na lab? Lagi. Let's go Mayaj. Ito sapatos oh. Bate ito, batay kwarta. Bate ito, batay kwarta. Nindo tatog na tay kwarta. Lagi bate ang mga fake. Lagi. Bate kayo. Oh.
Hapit tatabot yun, nasunahan mga 2 na lang ka kilometro. Shoo! Sama ni oy. Sama ni inutang ba na ay? Kabati ba atong kuan na ay? Anya among kuharon yo kanang cheer ano? I-update with an update na karon yo murag makulunlim ang kalangitan nya inubanan sa dagom ug init. Dagom dre, ya init. lagi. Mix with there ya, init ya. Dagom ka dia, unahan ra. Murag sa mata karon ug unya mo kuan gyud ni ron. Mauwan. Asa man to tanini Wonder Haplas? Dili to dito oh, tapad to dito. Welcome to Barangay Santa Cruz. Ronda Porok, usa man to? Ronda. Ayay dako. Ayay nanay mga kuan oh, dali aras mga kuan oy. Mga improvement diri yo sa una. Dugay-dugay na gid mi ka wak are yo. Mao day na. Ana na yo kana mao na dayo. Ya sakto sad. Sa naro rasa alas 2 kape na siguro ron. Oh. Okay, arita dari drela tada plane ay agay delicious. Opening 8 AM to 8 PM in the saman. Shee. Yo mao ni atong kayo dragon fruit shake, carbonara o mango shake, tubig o platito. Tara, mga unta. Dali na pa, Jumar. Pangaunot. Dali na pa. Mga unta. Oh, mga unta. Pangaunot ta. Tara, mga unta. Dali na pa, Jumar. Pangaunot ta. So delicious. Soda. Ano dyan akong carbonara ka na? Dapat na ako pa ha? Dapat na ako ha? Tagsa-tagpahan pa. Every time mga rin, may maurag yun yung ordero. Maurag yun yung ordero nyo? Nasaan sila ikuan dere para paniod to mga silog-silog. Yang paano eh? Tahan? Magbasig ang kuan ang kaon. Ano no? Mushroom. Kaman lang ang kapan. Kaon ba ako? Ang mushroom to. Mushroom. Ano? Marwa o gasi. Isong lang mushroom ulit. Ano ko yung gasan ng ako? Ano ba mushroom ito? Ano? Kami na. Soyop kayo mo ninyo, hinahaya lang ninyo kay mo freeze ninyong kuhan mine. Medyo nahilis na yun siya. Okay.
Same lang. Gaon na man gud ang kuan kay sa kaniyo. Sa'yo, dapat na ako lang. Next time. Luto niya akong carbonara ay. Creamy kayo ba? Birthday Amara. Luto ko. Dali, mga unta. Pamario. Dali na pa. Wala kay imo. Napas siya ba ko? Maning mushroom na ba? Di man gud ako kay puro ra pansit way sahog. Wala man niyang sahog tanan. Ano pa? May makalupin sa kuan carbonara yun. Well, tamis na ilang kuan. Tamis. Ako sa tamis. Lahi na siguro ilang tigkuan diha. Madali na ka matagbaw kaniyo, tagbaw na ko. Sa una kuwang na mo usa. Tag-usag tunga mi. So that's it for today. If you like this video, don't forget to like and subscribe. So kita guys next time. Ato pa may kuan, mahal-buhal di. Ato pa mahal-buhal yo. 1 hour later. Mana? Wala. Ang tubig lab. Kuha sa tukaw kay sayang to. May bayaran to. Tanay yo. Yo, stroll sa Mikadiyot sa kuan, molahos mi sa Malbual. Kay mananaw tag kuan dito mga ox. Ox nga shoes ba shoes. Kailang shoes. Yo. For Evo ba basig naa. Stroll good. Lagi? Looy taon kasi Ibo. Ate, daghan galsos na palit. Sandal. Sigudong ragi usan na. Usan na. Tulad kay yang murag ragi-ragit to. Oo. Lagi? Tulad na kuliya chuchuya sa akin. Lagi og mag-short ba? Kaya pa dai sigudong papalit ako ato kano. Gamay pa oy. So kuan yun, nausab man ang timpla sa kuan yun, natamis naman noon. Wala may ganahe, kuan na good akong na 1 itra akong na kuan na inom sa shake. Ako na lang Giahat ni mo no? Asukar na may gimix. Asukar may gimix, yun nausab naman. Bad. Kaysa una gyud karon na may kana ni angal gyud tamis gyud. Karon. Oh, sakto nga kuangon pa gani. Oh, tulo among order kami ra duha. Tulo. Wala na. Wala emal lang. Emal pa ko. Mao gyud. Yo, Malbuhal na dahil tayo na. Kita na kay Sanos, Malbuhal yo. So, doon na dahil kayo ang Alcantara dahil sa Mahita ta dre o sa ikuan dre. Nabay daghan okay dre. Pali, gay kaabog. Oh. Kay nakuan mi yun, napuas big rides. Ano lang na mo gamot.
kaning Alcantara og Malbual yo pakapin ra ni ronda ha. Pakapin na lang na mo gamay. Gigi Choy, labang Choy. Naigi. Nice one. Pakapin ra niyo. Diri labay mo awa man na diha no. Okay. Bajan dumanhog. Ang chapi sa nilayo kay kuhan kayo, karaan ba? Na. Makaraan. Oh, nakagnasa laing lugar yo, ya malbuara da ito. Agay. Albual lagi. Oh, murag anak gyud. Okay, doki dry. Oh. Wala mga kuan man. Ari ang tatuyog sa kuan lungsod nila yo. Oh, dara di ay. Nice one. Kuan lab. Oh, kuan ba? Signal ba? Ano ay sakyanan? Darayo, okay yo. Sus. Timing nga. Tanayo. Kaya kita gimig ko anyo kanang tulo ka sapatos yo. Worth it among pag-areyo kay sa pagpangita na mo naara de diha. Nya tulo pag gabuok tag 280 gihangyog 200 parts kayo. Tagaktak 600. Oh, mga Adidas man sa iyo. Di lang ito mapakitaon kay nindutan niya mo. Wow, okay ragod. So, goyam, pauli na tano. Mga 2 hours siguro mong biyahe yo, 2 hours. Labing ko kay hinahinay ra magulbit chill ride niya mo ayo. Chill ride na tano, di ta kanang kuan. Pohon nyo, mag-graduate tayo. Kay para nindot ang atong life ba. Maura man nakuha sa atong life. Good yung rides. Anam tamalingaw. Di ba my loves? Yeah. Yeah. How are you? Takilid mo mag-drive, marag ka ng call, baka nang kanay ni banking ba? Ratsad ako na say my love.